Ako si Gemma, ginaingon, kung ikaw napakya sa una mong gugma, ayaw kaguulog maayo. Kay moabot lagi hapon ang panahon, nga may laing binuhat, nga moabot sa imong kinabuhi, nga mooy gitagana sa kahitasan nga imong madayon. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Dong, lagi kayo na sa nga imo kong hilabtan. Magpakasal na lang kita. Ay, pagdali, bida. Samtaon kay. Mura kag sayo na ang buong kasal eh. Dako kayo gasto. Diyan lang magtigo pa ta. Bahala na lang kung gamay taghikay, kuit. Ang importante nga makasal ta. Basta unya na lagi. Ay, sige. Pagilis na dewe. Sulob na yung sanina sunis. Ang blouse. Gawas na tayo disksubla na itong lodge. Pagilis na, Jim. Hindi nilang ka. Ikaw nilaos dito. Ani lang naog. Di lang ko ni mo ihatod sa amo. Sudod nun ka na inyo eh. Nagkakalibaong. Ani lang ko kay. Ay ko si Skina taman. Ikaw leso dito. Badong sa inyo. Sige ka diyot kay manaog ko. Sige dong. Unya, kanus amang kamaadto sa bahay aron mamisita na ako. Chatro niya ko. Sige, ato na ko. Kalain ang pagdidadaan ni Carding, uy. Murag na usap naman siya. Lain na, uy. Oh, klaro na lang nga doon na siya laing uyab. Kaniadto kung manuroy mo sa kaisang motorsiklo, iya kag yung ihatod din hisabay. Unya karon dili na siya mohatod kay agianan daghan og alibaong. Karon na lang siya moingon ana nga daghag libaong. Ako man siyang gihagad pirmi og kasal, pero sige man sig balibad. Jima, pangandami na lang yun na da ang higayon na day, nga mulikay na si Carding nimo, kay doon na siya laing uyab. Ako pa ikaw no, unhi na siya buwag, oy, ay pabuta nga ikay iyang unhan o pakigbuwag. Dili ma, dili ko musugot nga magbuwag mi. Mahal na ko si Carding. Ug kadaghan na niya makuha ang akong lawas, ma. Gemma. Oy, ikaw manggudi ay ni Dayjima. Ay, wara baron sa bahay si Carding. May trabaho pa man siya day. Karong hapon pa tumauli. Nahibaw ko no'y damihan nga wa siya. Ni ako kay gusto ko nga makigsulti nimo. Sige. Dayon diri so day. Dali. Sorry ha. Wa ta dayon ka pa dayon na. Ali day. Dali. Ari so, dali. Salamat no'y damihan. Dayjima. Mao na no'y. Gibati ko kit ka na usab na ang tinagdan ni Carding nako. Amahan manggid ka niya no'y. Unsa man, doon na sila ang uyab no'y. Bueno, day. Sultihan talang kastinood, no? Total, mabuti man gihapon higayon nga masayod ka. May uyab si anoy. May lain siyang uyab. Ha? Dayjima. Kauban niya sa trabaho. Bago niyang uyab karon. Ano gibudihan mag-ukarding? Mahal man ang tagay na ako siya. Mo na pag-iing nun, Dayjima. Di lang yung tingali ka mo ang alang susa-kusa. Busa. Karon nga nasayod ka na sa tanan, ayaw naman papakita sa kong anak. Aron dili ka sakitan pag-ayo. Kay siguro manggil ko nga iya kagib nga buwagan. Kano iya man nagibuhat na ko. Huwagin siya kaluoy. Gabaan na siya. Gabaan na siya niya gibuhat na ko, noy. Jima. Kana kay may reply siya sa imong chat og makigbuwag. Buwag na gyud mo. Usahay na lang pagpakita niya sa personal, oy. Kay musamot lang ang kasakit sa imong dughan, ana. Unya sa may buhaton ako, ma. Haron malimtan ako siya.
Kasi buhaton ako, ma. Sayon ra kay na, oy nga malimot ka niya. Pagkatunog lang hinigugma. Kay lalaki may pasakit sa imong dughan, busa lalaki usab ang tambal ni anang tanan. Mubakasyon lang ko sa atong probinsya, ma. Mubiya sa ko din sa syudad. Aron malimtan ako ang salbahis ka karting. Maayo kay sugaton ko nagiging siya. Kinignaog ako sa pas. Kung unsa gani niya. Ato lang una ko mo istar sa ilang gawlid siya og pipila ka semana. Aron mawa ang sakit sa kudugan sa gibuhat ni Carding nako. Ug mag-ampo ko nga malimtanan ako siya sa higpit. Kana ang iampo nako sa kahitasan. Lipay kay kugaw nga naduog gyud ka dinis probinsya. Namasin nga ani dinhi mawa ang samad sa kong kasing-kasing. Unsa? Agoy, mura og nakagets na ko ini da. Gibuwagan kag uyab gaw no. O gaw, adto kasi inyo magtuwas og sulti uy. Lain sad kaayog ani dinhi. Gigutom Ay. sad ko gutom na kaayo. Ay, timing we kay tagiluto na ako nga tinuang isda. Wow. Initon to na ako aron makahigop kag init nga sabaw. Unya, mag-istorya dayon tamay tungod anang imong giingon nga samad sa imong kasing-kasing. Aw, manay pag-iingnan ka, nga dili ki siya para nimo, kay nakakita mo siya glain. May unta oy og naulitaw dinhi nga makauyon ko nya manguyab nako aron makalimtan gid ako siya gaw. Ay, sakto! Doon ay dagang ulitaw din ang igagaw sa kong uyab, si Berting. Nangita tong uyabonon. Kwapo biya to gaw. Unya, kugihan managat. Doon naman siya'y pump boat para panagat. Kwartahan na siya, uy. Sige na day, Gemma. Sugtan ako day. Ang tinuod Berting no bisag bag-uhay lang ta nagkaila pero akong nabatsyagan nga buutan ka. Pero di naman ko angay nimo. Di na ko putli. Nakuha na sa makadagang higayon ang lawas nako sa una na kong uyab. Wa ko'y labot sa imong kagahapon, tay Gemma. Ang karon ang gusto ko. Mahal ti ka. Og isaat ko. Dili ko mausab diha nimo. Sige na day, sugtan ako. Sige, gisugot ta ka. Gidawat ko ng imong gugma Berting. Salamat. Dagang salamat, day Gemma. Daghang king salamat. Imod kong gidadinis imong payag sa ibabaw. Gidati ka din aron sa anta ang duha ka gugma nato. Imo kong gidakos. Iyakan mo akong lips. Bertie. Mahalin sa sawag ng kawayan. Dali, day Gemma. Karong lagi ko kasuway ini. Putik maayo kong boss. Bertie. Tapos na sa pe. Sa upos na sa ang ungara si Montila. Sige na. Galing, para pa ko kasuway og tidlap og ubos. Basing man mo ang suba. Wa pa ko kaihi. Uy, humot kay na. Sige na. Sige na, hapki akong upos. Wa pa ko kaihi. Day pa. Di ka kay baw, may lagi kay ka. Testing rin kung maubagid ni. Tilaig maayo ba? Ako kumaulog eh. Pagawa si Montila, uy. Gani. Alami. Birthday ko na po ng imo. Next night na birthday. Sana Ako nga nang kung sa inyo. Teko, uy, kadali sa good. What's up, uy? Sige. Sige na lang, higda na ko. Ayaw, di ba? Sige na lang.
Pala di ay kung ano, sige, hindi ko hinit. Ay, birthday ko. Agay, lami asay mo. Agay, birthday. Prabitas, ginangan ko. Birthday, agay. May nahitabo kita mo ni Berting at ang higayuna. Human sa nahitabo, hingpit ko nang nalimtan ang akong unang uyab nga nipasakit sa kundukhan. Tungod kay may laing lalaki naman nga mas labaw pa niya nga akong natilawan, hingpit ko na siyang gikalimtan. Bago ito makasama ang kaagi ni Jima, dinining tulumanon. What's the style? Hingpit ng gikalimtan style.